ang katong similina nga nagbarog nga wala tandukan na tumba man. Oh. Tumba iko ra iko katalikod pastor sa luyo na ko nabagsak ang kahoy na dako nga similina. Wala gid ko maigo. So ikaw untay maigo gyud tumba. Ako gid maigo ato kay iko ko nakasangko sa daplin, ibalik man din ko, balik na ko ang pang kahoy. Kaya sa So before to COVID, oh, after na. Oh, Humans COVID. humans COVID. So ikaduha na tatong kamatayon. Kuha na to nga kuha na ko. Oh. So gi-preserve gyapon kas Ginoo. Bago pa ka anta to, bago pa ka to. Oh, bago pa. So meaning ato buot nimo sabton ng kaaway, gusto gyud ka kawaton. Kay nakita sa kaaway gamiton kas Ginoo. Kay siyempre kaniadto nakita niya uy ako maning kagupak kay. No. So sa una imong nabanti nadumduman nga di ka maluk mo patay sa una. Hindi ko mahadlok pero kasad lang ko patay pastor. Oh, puro kay naman ko kay hunahuna. Ako ay masuko. Lagi ko mahadlok. Ingon gid ko nga wa pa matawo nga kung gihadlokan. Ana gid ko. Basta masuko ako. Mo ba? Oh, isog gid ko kung may masuko pero nasa way kasing-kasing nga maluoy. Pero So nag-ilog ba? ang Ginoo nag-preserve yun nimo kaysa makapatay pa ka. Oo. O to nga gi-convincer gyud kas Ginoo nga mo dangop niya. Dihan gid ko ka dautan sa basta. Ako hindi ako nun ba nga. Oh. Tinawag kas Ginoo kay grabe man panahon nga gusto ka nga kawaton sa kaaway patgod mo kinabuhi. Ala ko siya pastor. Saka to pastor pag ilang na ko ba pati batias ko no ikaw ay nagbantay nimo Ami agulo gyud kad simbahan. Nga ko pastor dili ay naghilabot nimo. hilakon pero ambot nga na ko tong time nga amulong worship bitaw. Oh. Ang mga kanta nga akong nadungog sa malunggan di pamalanglungan ako. Oh. Ano man Tulisok. lami So nag-agulo gyud ka dito. kayo. Oo, nagluhod. Ginulsulan na akong masala. Nya dawat na ko si Kristo nga mahimo na kong personal nga manluluwas. Wow, wow. Nya kuan kanang di ka na to pastor mo to dagan kay ko nga Doon na po nasindan nga hapit ka namatay na pod. oo Katulo. kung di ko ginawa mo to Katulo. Oo. nasundan to nga gihilantan ko nga Apoy ni siya. apoy akong gibati niya lanat ra man ko bay pero niabot naman ang Domingo. Oh. Sige na ko simba to niabot naman ang Domingo. Kaya kay basta Domingo na gani ako lagi nagikuan gid sa Ginoo simba gid ko basta Domingo. Imo yung gilaan ng adlaw. Oo kaya ako naman siyang gidawat kalagaran From vision nimo ginahinayan na nimo. oo wala na kaligdan na ko ang mga kuan bisan nga Wala ka gahubog-hubog. Si ka kahubog sa una pod. siyo kahupok sa una halos kada Sabado kay kada Sabado sa hapon Ting. ugma munay Domingo. Oh. Hindi may anang Sabado maghubog kay sa mga Domingo pahulay. Aha. Ang malimbawa may Ah. pahulay na mo karaman ng kuan. Hmm. Hubog inom. Pero di ko mangitag away. Ang delikado nako kay Biklon ka. unang biklon ko. Hmm. Nga bisan di ko hubog basta mabikil ko. Nga na ito sa una. Mo na sufficiente nga gracias Ginoo sa imong kinabuhi. Una nga ako kay gracias sa Ginoo nga iya kong gibag-o ginahinay ko Na discern man ako na gabiin nimo. Mo kaning tawana tinawag ni sa Ginoo. Nakabalo ko nga naa kay kasinatian nga sama na imong gisulti karon. Ya nakita po na ko ang imong hungerness, nakikauhaw pa. Gusto pa kag more sa Ginoo. So gamiton kas Ginoo, mamot yung mga panahon pa nga i-excel kas Ginoo. Ididikit lang, padayon lang didikit. Kay ipadala gyud kas Ginoo sa ministry ng pastora kay mahimo kang potential diha. Mahimo kang mas kuan pa epektibo diha. Hallelujah. Nindot kayo nga testimony. dapat ay gihilantan ko nga simba ko kay hilantan ko. Abot sa simbahan, nagluhod ko sa simbahan, patusik yun. Nagluhod ko sa simbahan, nangayo ko og pasaylo, nangayo ko kaayuhan. Diya dayon. Wow. Oh. Na birthday sa akong kauban sa simbahan. Invite mo ni nga to. Oh. Yapit na ko kong asawa kay Oh. Amit dita kay kon mo simba kong asawa kay niya pa. Oh. Maglugos man kag lakaw gani na mag-drive ka sa motor. Oh. Lang sa akong simba. Oh. Abot ko sa simbahan, buto, pag uli na ko, naulian ko,
Tingala ko akong asawa nga. Ulian na may ka nga. Ganina luya magay ka. Ulian naman ko. Kato minto sa birthday sa kauban naman sa simbahan. At ilaw mas basta na ang presensya sa Ginoo nagikayuhan. Dagan kay ko kasinatian sa dihang pagsugod ginako nga kuan. Kuan ayan